Ngano man di ay si San Jose nga gitagaan magibugaton karon. Una, usa siya kamatarong nga tao. Tao nga matarong, sa in English, just man. No, just man. Dili lang kay mauna ang meaning kining duha nga atong giisgutan, mas labaw pa ang meaning sa justice. Ang meaning ini is righteousness. Morally right. Morally right. Sa ito pa, dili butangan o dautan. Matarong nga tao. Ang Binisaya nga translation, insakto kayo nga makasabot yuta. Usa siya kataw nga matarong. Mauday ni ang panag-ingnan na atong tanahon niining panahon sa Pasko. Ang pagka matarong. Mao nga niini di ay Pasko mga kaigsuunan, atong tanahon nga bisan di ay kita gibuhatan og dautan ngadto sa uban, dili ta buot mo pakaulaw sa tao nga nagbuhat niini. Self-righteous. Mintag self-righteous, ikaw maisakto gayud kanunay, ako mao matuman gayud kanunay. Mao nay self-righteous. Pero ang si Señor San Jose, matarong, righteous person. Lain nga itong makuha ni San Jose, mao ang iyang pagkamasinugtanon ngadto sa Diyos. Obedience to God. Obedience to the will of God. Duna kay plano, unya mi-intervene ang Ginoo nga mauni akong plano. Nituman sa plano sa Ginoo. Mauni ang gibuhat ni Señor San Jose, mga kaigsuunan, nga nakabuhat na kagplano sa imong kaugalingon, pero ang Diyos di ay naay plano sa atong kaugalingon. So tuman ta sa plano sa Diyos. Bisan tuod ang pagtuman sa iyang kabubuton, sakit. Sakit mana, lisod man ang pagtuman sa iyang kabubuton, sakripisyo ang pagtuman sa iyang kabubuton, pero mubuhagay ang grasya. So, by saying yes to God, nga gamay iyang minyuan, bisag naa na sa daghang mga plano, nahitabo kining tanan, ug naluwas kita. Bisan kinilang duha atong timanan sa atong pagpangandam sa Pasko, ang pagkamatarong ug ang obedience to God. Amen.